Hello mga kabisdak. So laing sugilano na usab karon ang atong madungog sa kini ang akong suliran. So ang lalaki niini nagngalan og Arde, usa ni siya ka-adopted. Apan ang tunay nga anak sa nag-adapt niya, iyahang gipangasawa kay nagkauyonay sila. So igsuon gud sila sa papel pero dili sila tunay nga igsuon sa dugo. So bani ko ninyo sa pagpaminaw ingon man ang handumanan sa usa ka awit. So sa kababae nga dako ko'y gugma sa lalaki, apan kumidya-kumidyahan na di siya sa maong lalaki. So bani ko ninyo sa pagpaminaw karon sa maong mga drama July 21, 2026. Daghan kayong salamat sa inyo RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug ako ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Arden, 30 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon sa akong kaipon nga akong igsuon sa papilang. Aron niyo hisabtan. Ingon ini ang mga panghitabo. Arden, anak, na may sulti si Papa nimo. Unsa man na ba? Di ba nahibaw man ka nga sa higayon nga gi-adapt ka namo ni Papa nimo? Mautong higayon na nga nawa ang among anak, si Luis. Uma, Nakita na mo siya nakat. Ug anhin na siya puyo uban nato. mo ba? Mayo noon ba? Ug maoy gusto namo ni mama nimo nga unta magila-ila mo og maayo ug maghoy-hoy mo. Oh, ay mo kabala ka ma, pa. Akong paggaon ng ako manghod. Salamat, anak. Anak, Arden, imong maguwang. Kagwapan niya. Hello, kuya. May kinaigisagop sila si mama para dili ko laayan kay ako lang usa. Sigurado jud kunak nga magkasinabot mong duha. Ako'y bahala nimo, Luis. Salamat, kuya. Kuya, ganyan ko, be. Ha? Asa man? Gusto ko masuri sa mga mall din, he? Ha? Sige. Way problema.
Dilawin ni nga chocolate, kuya, oh. Muna akong paborito. Nga, Sige ko no. Mm. Kalandag makauyon ba ko? Nami. Di ba? Ingon bito ko nimo. Kanindot niyong duhang tanawon. Dali ra kaayo mong nagkasuod. Ang kayo yun naman ko ni Kuya Artin. Siyempre, pinanggagunti ka. Asa si Luis pa? Nilaag man to. Wala gi kunya kuyuga. Ay dili sa tanang panahon magkuyog mo. Maayo sa dang makaamiga siyag lain din dapit sa ato. Naunsa man ko. Ano dili makumahimot nga wa mi magkauban ni Luis karon. Ug murag dili naman ni inigsuon ang akong pagtan-aw niya. Sayop ni. Dakong sayop. Di na ginako malimod sa akong kaugalingon nga nakagusto ko niya. Ug wa gid mapugni ang akong kaugalingon. Nakatug-an ko niya sa tinuod. Ug niya. Unta, dili ka malain sa akong gisulti. Ha? Ang ganang malain man ko nga parehas man tao gipati. Pero nahibaw man ta nga sayop man di ba? Oo, pero kung buto na unaon, kung dili ka legally adopted nilang mama o papa, dili ramang gitay unsa, di ba? Luis. Unsa ka kung magtaban ta, kuya? Ha? Sakto ka na itong gibuhat, Luis. Kuya Artin, kung mawadang nagbili ang pag-adapt nilang mamag papa nimo, naibaw ta nga wag gisayop ning atong gibuhat, kay di ta kadugo. Luis. Kuya, nagsige nagpanawag si mama. Ako'y tubag. Hello, ma? Pagkaan ni mong naong, no? Mutawag na ako, mama. Human ni mo gikidnap ang akong anak. Ma, sorry ma. Pero, amo maning kagustuhan ni Luis. Ikihata ka o kidnapping. Mani ka na. Ma. Ganyara man na nagsikik tingog imong phone. Nag-text sa imong mga parente nako. O nahibaw na sila sa nahitabo nato. Unsa? Daghan kay sila bahad nako, Luis. Unsa ka kung magpakasal na lang ta? Kasal? Oo. Pero ano mahimo sila si mama o mahilom na sila. Pero pwede ka ta nga magpakasal nga igsuon man ta sa papel. Ambot, wa sa kumahipaw. Pero gusto na kong padayonon ni kung unsa may nasugdan nato. Luis. Paspas kayo ang panghitabo ug wa may magmahay sa among gibuhat. Ang gibarugan lang gyud namo nga dili mi kadugo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Gusto ming magpakasal sa akong igsuon sa papilang tungod lagi kay adopted lamang ko. Mahimo ba na? Ikaduhang pangutana. Legally adopted gyud ko sa bata pa ko. Ug karon nga nagkalibin kami sa tinuod nga anak sa nagsagop nako. Gusto namong ipawaybili ang adopsyon nako. Mahimo ba na? Ikatulo pangutana. Nagtaban mi sa akong igsuon ug gusto kong ikiha sa akong ginikanan ang nagsagop nako. Ikiha ko nilag kidnapping. Pwede ba na nga kagustuhan man niya ang pag-uban nako? Ikaw pa to katapusan. Daghan og bahad pinagi sa text sa mga parente sa nagsagop nako. Og nahadlok ko para namong duha sa akong igsuon. Unsa may angay namong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang ako suliran, Arden.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal personal mga pangutana nato sa tuang kapikas kabanay ka relasyon sa tuang kaugalingon sa tuang mga papilis kabtangan ug uban pa Attorney Elaine Tantengco Bathan to the rescue. Ako'y muhatag ninyong tambag ug tubag anang inyong mga legal nga pangutana mga medical, of course, my partner, Dr. Rene Obra, will always answer your questions. Busa, ipadana ng inyong suwat be na atay email address, suliran_612@yahoo.com. Pwede sad, sa kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad tanyo ipadas post office sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mika K. Rojo of Naga City, Cebu and Solon Javier. Salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw. Thank you sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook account. Please keep on liking and following, guys. And pagsubaybay pud mo no ang mga pwede po ninyo mapaminaw ang mga nagkalain-lain natong programa sa ato ang Facebook account. Salamat sa mga naminaw nato ron sa ilahang panimalay pinaagi sa ato ang radyo ug sa ato ang YouTube channel labi na sa mga kaigsuonan nato nga naas gawa. Salamat kay sa inyong padayon nga pagpaminaw nato. Letter sender si Ardeen. Di nato isulti iyang address, punto legal ang iyang suliran. Naani siya'y iyang kaipon o igsuon sa papel. Unsa man ning igsuon sa papel niya, no? Ang iyahang manggong murag ni siya, unsa man ni sila murag nakagusto siya, no? Nga og something nga murag naam siya murag ilang relationship nga naarabay na hitabo nila so mao ni ang iyang pangutana. Igsuon sa papel tungod kay adopted siya. Meaning to say dili sila full blood. Meaning ilahang magpapa parihas pero dili siya biological nga anak kay adopted siya pero kung ingon sa papel I will assume na legal ang iyang dokumento ang iyang birth certificate iyahang mamagpapa o katong kang Luis pareho sila no og mamagpapa sa birth certificate kay gi-adopt man ka siya legally. So una gusto ming magpakasal sa akong igsuon yang ingon parenthesis sa papel kay adopted ra siya mahimo ba na? Okay, naamang gud tay gitawag na public moral ug public policy. Kana manggong gi-adapt ta ba? Nya nahimo yung legal ang ato ang papeles. By law, dili by blood, by law. Ikaw, anak yun ka sa imong mamagpapa. Igsuon jud kang tibuok sa imong sa igsuon nimo nga anak sa imong mamagpapa by whether by blood or by paper, no? So, maski dili pa mo kadugo ang tan-aw manggud sa balaod ug sa atong katilingban sa community, igsuon mo. So, di gyud siya accepted and these are void marriages by reason of public policy. Dili gyud pwede nga ang biological children and the adopted child no will marry each other. Sorry gyud kaayo aning bad news nako nimo Andrin pero di gyud mahimo no kay dili gyud na sa family code. Ikaduhang pangutana, legally adopted man gyud ko sa bata pa ko ug karon nga nagka-in love ay mela, di man gyud pwede love wins. Sa tinuod nga anak sa nagsagop nako, gusto namong ipawalang bisa ang adoption nako. Mahimo ba? I think kana pwede, no? For valid reasons, no, nga makabiya ta from the bond of being an adopted child, I think kana pwede. And mubalik ta, but you will have to look into the possibilities kung allowed ba ang grounds nimo para inalify ang imuhang ang imuhang adoption sa imuhang papa ug mama, no? But you'll have to hire a lawyer para ana kay court order man na. Ikatulong pangutana, na nagtaban mis akong igsuon o gusto kong ikiha sa akong ginikanan, nga nagsagop na ko og kidnapping, pwede ba nga kagustuhan man niya ang pag-uban nako? Di man sana nimo pwede kidnapon ang imong kaugalingong igsuon, mahog og nang layas mong duha nga anak no sa inyohang ginikanan. Of course, I don't think the case will prosper. Pero pagkangan nga medyo kamong duha nasayop mo, nakapasakit mo sa duha sa inyong ginikanan, I think you should make amends. Di good. Sus, kalisod kong tambag anida, kay unsaon tamang nahigugma mampud mo, unya. Ay, right love, wrong time. Unsa maning mga sitwasyon na ani, bawal na pag-ibig, manggod ni, no? So, we'll have to weigh things nga.
kanang pinagtagpo, hindi man kayo tinadhana, guys. Di man gud ni pwede, dili man yun ni. So, kabaw gid mo nga sayop ning inyong gibuhat. Sayop sa matas balaod, sayop gud even sa mata sa tao, no? Di man gud pwedeng rasunan lang natong wa tuyo ang nahigugma mo. Maybe dili sa gud para kamo, maybe the feelings or the emotions were just so high, but definitely under the law, di gyud siya allowed. Ikaupat og katapusan, daghan nagbahad pinaagi sa text sa mga paryente sa nagsagop nako ug nahadlo ko para namong duha sa akong igsuon. Unsa may angay na akong buhaton. I will be very honest, no? Tony, this might not be easy. Mingon niya mong harsh ko, wa ko kasabot inyong panaghigugma, pero abogado man ko and I am morally and legally obliged nga muhatag ninyo og sakto nga tambag ug tubag aning imuhang pangutana given the situation. Niingon nako nga bawal ni ug gidili ni nga relasyon. So I will really go by unsay giingon sa balaod. Di man gyud mo pwede makasal. Dili pod sakto ug makiangayon ug acceptable sa ato ang katilingban ug community nga ang manag-igsuon mag-unay, no? Igsuon man mo baski pagpapil siya, you are legally siblings, therefore you cannot be married to each other. And moingon jud ko, and I'm sorry, but your relationship has to stop. Di yun ni pwede mo ingon tag you and me against the world or hahamakin lahat. Dili yun pwede, I'm sorry. Dili yun mo pwede. Maybe you are not destined for each other. But I'm not saying you should, if kaya, consult a lawyer and see if there are valid grounds or ways ug kung tugutan kas korte. Make it right first, no? Do not go against your parents. Ayaw mo go against sa mga nagpadako ninyo. Dili pud angay ug sakto nga inyo silang pasakitan tungod lang kay nagpadamo sa inyohang gugma ug emotion. That's also selfish. No, so please lang, control your emotions and hopefully you can realize nga dili ni sakto and you will do the right thing. Maybe na ay lain para ninyong duha. Dili lang din mo pwede usat-usa. I'm sorry, but usahay, no, love ain't enough. No, dili yun. Kanakay kung nasulting kanta nga title, ani. Pero sometimes, just love is not enough. No, you have to do what is right as well. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Daghang salamat og maayong adlaw. So. Nasuking tigpaminaw, niining handumanan sa kaawit. Engan man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mara. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinatapos ko na. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Konsolasyon, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Mara. Ano ko eh? Dikilig magkagmaayo diha. Languyab siya na ako. Nganya, isugot ni mo. Oo, syempre. Wow, congrats, Day. Nakauyab na gid mo sa dugay na kayo ni mong crush. First anniversary ron namo ni Rowan. Maadto ko sa mall. Maadto ko dito man sa akong duty. Anya, ako sa palitan og gift. Pasensya na ka, ha? Tinihirati ka na da sa park karong anniversary na to. Layo pa mong sweldo, good.
Kung sweldo pa unta, dadon ko doon sa dikas restaurant. Ay, okay rin ako, love. Uy, bisag asa pa ta. Ang importante nga, nag-uban ta. To, edi ay. Na ako'y gift para nimo. Oh, ha? Dala, oh. Uy, masam ni? Tanawa. Sige. Oh, relo? Yes, love. Diba, ganahan maka ng relo, ha? Pero mahal man ni, love. Okay ra. Ingon anak di ka kamahal. Salamat la pa. Pero wala ko gift para nimo kay lagi. Nakasabot ko. Okay? Sige na. Mangaon na ta. Hain naman itong baon na to. Oh, nakaan ako. Oh. Hala. Pagita na sa dispapan ako. Sarap yung ulasa. Oh, alas cheese na di ay. Hello, pa. Nak, lagi ka mauli. Ni-overtime, saan ka? Oo, pa. Uy, ayaw palabig trabaho, uy. Wa pa man kay gibuhi. Naamag ko'y gitiguman pa. Gusto ko makatigom ko daan samtang wa pa ko'y laing gastuhan. Ang ako lang ba? Masig maningil na niya simbako niya mong lawas. Babala ka, punta ni mo. Pa. Love, hain ka. Ngayon sabay, day off man ako ron. Oh, nga naman ang imong naong. Nalikay bunog. Kuan, nagnagas mong bagay dito sa office. Ikontrahan mo. Nya, gidaot ko. Nakagubot ko din noon, eh. Unsa? Manda na ko trabaho, love. Mangita ko lang trabaho. Ruel. Unsa na may balita sa mga gipang-applyan? Wa mo ginanawag sa gusto, eh. Kung naabang gito yung kwarta, magnegosyo na lang gito ko laba. Ako ba mo? O yan, sigurado ka nga muklik imong negosyo. Sigurado kayo. Sige. Ani na lang, nama ko'y natigom. Hatagan ti ka para makasugod na kasi mong negosyo. Tinood ka, love? Lagi. Tala may kinahanglan mo. $75,000? O, day. Kadakuan na, uy, Mara. Okay na na, uy. At least, samtang sa'yo pa, namin nasugdan nga negosyo ni Ruel. Basi mo click di ay. Sigurado na mong future. Onya, sigurado da ka nga kamo naging hangtod sa hangtod. Ngano, ilan na mo katuig ni Ruel, be? Nag-propose din siya ni mo. Para imo ni love. Sing-sing? Pasensya nga, di na dako og kantidad. Stainless na. Nag-propose na ba ka na ko, love? Ay, di ay. Promise ring na, love. Unya na ako mag-propose ni mo kung na ko ika-afford o palit og nindot ka sing-sing. Sa pagkakaroon, kana lang sa, ha? Isip paghatag og assurance na ako nimo nga sigurado na ako nimo. Roel. Nganong okay raman ni mo nga mantiniran lang ka ni Ruel, day. Kay Maura may gimakaya niya. O, nakasabot naman sad ko. Or, di lang yun ka niya ingon anak ka, love, maong dili niya kayang mo gasto para nimo. Bisan pa og ni-click ang negosyo ninyo. Ayaw pagsulti, anak, day. Love ko ni Roel. O sigurado ko, anak. Sigurado gyud ka. Kung maipakita ko nimo nga video nimo nga nagbinuang si Ruel nimo. Ha? Gisendan ko sa akong amiga na nagtrabaho sa usa ka bar. Nahibaw siya nga amiga ta og nakaila siya ni Ruel. Tanawa, kung unsay kibuhat sa buutan og pinangga nimong uyab. Ano? Si kisabak-sabak pa babae? Gibuang ra kaniya, day. Hayop ka, Ruel. Maranaw sa mga! Anong managba mga?
Promisohan ako nimo. Sisa! Magpapangbuang pagit ka na ko, ha? Gibinuangan ako nimo. May lain ka babae gisabak-sabak. Oh, Mara. Lingaw-lingaw raman itaon to, oy. Lingaw-lingaw! O niya ako, Ruel! Ang akong gibati, wala ni mo huna-huna, ha? O basig lingaw-lingaw na sa nang ibo din ako! Mara. So kaya nagot ko tinuod. Giuyab ako ni mo kay mahal ko ni mo. O giuyab lang ko ni mo tuod kay makatagan ti kasi mong panginahanglan. Mara. Sakit kayo, Ruel. Sakit kayo magibuhat na ako. Gihatag na ko ang tanan ni mo. Gisuportaan ti ka sa nabutang tuod kay mahal kayo ti ka. Pero gibuwang na ko ni mo. Mara, paminawa sa ko. Ano kaya angay papaminaw ni mo? Dili na ko. Tapuso na nila to. Mao ka mga hikalang kaagi ni Mara nga taga Konsolasyon Cebu. Uban na sa awit ngayang gipangayo. Awit kadagalohan. Dinatapos ko na. Darating di na ang mga kaagi gibata na duha sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukit ni paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulamanon. Handumanan sa kaawit Karov, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagpapila.